Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa pagkakita ni Jesus kang Nathanael, nga nagpadunong kaniya, mingon siya, ani ay tinuod gayon nga Israelita og walay kasaway kaniya. Ang Gabriel o si San Rafael, isa lang ang pinili ninyo, si San Miguel. Unsa ka ang kinamdan. Importante kayo na mahibawaan nato. Mahibawaan nato kung unsa ning atong debosyon sa usa ka santo. Ay usahay man gud maglibog ang mga tao sa ilang debosyon. Parehas kaniya sa pagmisa ko dito sa Piyesta sa Santa Cruz sa New Valencia. Dili sila kawala kung ang Santa Cruz ba, lalaki o babae. Yeah, I did a little research. Ano nung sa Diyod ning mga anghel? Sabi sa tradisyon, sa turo ng simbahan, ang mga angels, sama na sama ni Saint Michael o si San Miguel, ay espiritu. Busa, hindi siya na tumakita. Invisible, ang angels. Superior kayo ang kanilang katalinuhan. Kinakalaan natin matalino, pero mas matalino pa pala yung mga angels. At malakas na malakas. Kaya nga tinalo nila ang impyerno. At napakabanal. Dahil ang kanilang gawain, ang mga anghel ay magbigay papuri sa Diyos, manalangin, at maging ready, mga Boy Scout at Girl Scout, laging handa sa pagpapadala ng Diyos para tayo ay kanilang pangalagaan. Yeah. Okay, ganda pag kami angels tayo, no? Angels. Ang tanong, ano naman itong mga archangel na napangalaga ng ating simbahan? Siya rin ang patron ng mga pulis. May pulis ba dito sa inyong BC? Meron. Ah, kaya wala San Miguel ang patron. Si San Miguel, patron ng mga pulis. Si San Gabriel naman, ang isa sa mga tatlong arkangeles, ay tinaguri ang mensahero, tigdala sa mensahe ng Diyos. Siya ay patron ng mga communication workers, engagement, ng mga management. At ang ikatlo na archangel ay San Rafael. Siya naman ay patron ng mga nagbabiyahe. O kayong mga nagbabiyahe, no? Pag kayo po ay magda-drive na o sasakay na sa bus o sa anong mga sasakyan, tawagin nyo lang si San Rafael, no? Ang anghel na magmanalipod sa inyo. No? It's important to know kung ano yung kanilang mga particular na trabaho sa mga anghel. Pero, in general, mga archangeles man yan o mga angels, iisa lang ang common na kanilang misyon. Yun po ay maging mga tagadala ng maganda natin. Ibig sabihin, dahil di po natin nakikita yung mga angels, tayo sana ay maging mga visible ng mga angel sa bawat isa. Halimbawa, no, sa ating pamilya po, ay may kinakailangan na pagtutulungan, ikaw na yung maging visible na tulong sa bawat isa. Maging available ka, huwag ka nang magtago sa kwarto, magtulog-tulogan, ha? Tulong para maging pag-imon. Mga tungtubag, Ginoo, dungga, o kaloy, itani. Ginoo, dungga, o kaloy, alang sa atong Santo Papa, Benedicto XVI, si Orlando atong obispo, sa tanang mga obispo, kaparehan o mga relihiyoso, ngaunta sa kanunay, sila lamdagan sa balaang espiritu, aron makalahutay o mulungtad ang ilang paghalad sa ilang kaugalingon, pinaagi sa pagservisyo sa katawan. Magampo kita. Ginoo, dungga o kaloy kita. Alang sa mga lideres sa atong gobyerno, nga sa kanunay ilang matunan ang hiyas sa pagka mapausanon o pagka maalagaron,
aron ila kining ikapaambit sa nagkinahanglan natong mga igsoon, magampo kita. Alang sa mga pangulo sa atong tagsa-tagsa kakapilingban, sa mga naglihok sa atong mga BEC, alang sa kayusahan sa tanan, nga makabaton o mapailubon nga kasing-kasing, aron sila makalahutay. Pag-ampo kamo, aron ang ako o ang inyong sakripisyo dawaton ng ta sa Diyos Amahan makagagahong sa tanan. Dawaton ng ta sa Diyos Amahan. Ginoo, nagahalad kami kanimo sa mga gasa sa pagdaig. Human ikaw malukmay, dawata ang maong mga gasa, nagitunol kanimo sa mga anghel, aron magpulos namo kini alang sa among kaluwasan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Dios. Amay mga tao. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay ang mga anghel sa langit tapos sila masulay na matud-an nga tinuod nimo mga higala. Ang dungog nga among ihatag kanila mao'y pasidungog usab anang kanimo nga ilang magbubuhat. Ang dungganang dapit nga ilang naangkon nagpasabot ka namo sa imong way tinutuban nga kahalangdon na minabaw sa kaayos sa tibok ni imong buhatan. Sa among pagdayag sa imong mga anghel, matarong usab gayud nga magdayag kami sa imong himaya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa, uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi. Sa pag-awit sa imong himaya, diha sa usa ka awit sa wayhunong na pagdayeg. Diyos, Alleluia, awitan si... Kini alang tanamo, galawas o dugo ni Yesu Kristo, among Ginoo. Sa pagpasabit sa iyong kaugalingon, ikuha siya og pan. Diba salamat kanimo. Ipikas, huwag mihatag ni iningato sa iyang mga tinunan, huwag niingon. Dawata, kininin niyo nga tanan at kana, kay kininin mo ang akong lawas na itugyan alam kanina. Sa samang paagi,
pagkatapos ang panihapon, nikuha siya sa kalis. Ipasalamat ka niyo pag-usap. Mihatag ni iningato sa iyang mga tinunan. O mingon. Dawata kini o Panginoong kamo nga tanan, higan ni ini. Kay kini mo ang kalis sa ahong dugo. Sabak o tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngayon ula, alang kaninyo, o alang sa tanan.